Kung madawag na siya, tinibili ka lang yun. Wins, lula, winding. Sangko, iguling pomok sa ilong naong. Balik sudan labong. Tingnan kayo mo. Naay pilakir dia nga tilapia. Naay humba dia. Na may tilapia wak. Grabe mo na yung tilapia eh. Litsin manok? Oo. Kaya magdala ba doon si King litsin manok karon? Abuan to yung mga kinain nag-agwantar magani. Oh, bikuha na po na. Para si mother ko. Laba ko ng fish ko na. Balito na. Ayo ha, ayo pag Ayun. bumpa ba? Sali nilo. Akas na. Ya, paguman ani pagbomba ko tada po. Ay, mga katik-tik, naligo na ko kay gibombang ko ni Wako. Ay, buwa pa ko bombay na. Lang kasi kula. Lang. Puyo isa, na ako kwarta dire, nagtubo na ako kwarta dire, di adire. Ug balikan mo kinila, di mo mapapalitan ng Spartan kanang bukas. Nagdubay ka, nagdubay ka, ay maguba. Botos. Kay og Spartan, upat ra ka adlaw kay bago kinila dorang. Ligon man ang Spartan la. Nagsagod yun. Ligon man ang Spartan. Dili lang maputol ang kuan kay Nga na magbutas man man. aron dili niya mapitas. May bukas sa mga bata. Panikya ang hero. Saan na papalit si? Kit, kaya pa may sila sa bugpaman. Wala, di ba ka magpapalit? Di ba, magpapalit ka sa imo papa ka ng butas na may butas nga. Oh, ganito. Doa dito. Mora la? Nang panguhaan na dito kay makipag mga bantay pa, mga panalayan-lay, bisan ugan na. Dili niya pang emotion. Vlog na siya practice. Kas, ay, kuha na din mo lang. Practice. O, kung madawag na siya, tinibili ka lang yun. Wins, lula, winding. Sangko, iguling pomok sa ilong naong. Pagkulang na ito, kay marami. Koreans. Ito. May pinanang buko. Koreana, belas lula. Koreana. Kuya, pag-ibog. Parang kag si Domingo. Ja? Parang kag si Jongkong. Bulag matay, bulag wan. Ano, sa gilid ang kuhak. Okay. Buwan ka nang maka-consumption, maka-high blood ako. Balik sudan labong. Tingnan kayo mo. Naay pilakir dia nga tilapia. Naay humba dia. Na may tilapia wak. Grabe mo na yung tilapia eh. Litsin manok? Oo. Kaya magdala ba doon si King litsin manok karon? Abuan to yung mga kinain nag-agwantar magani. Oh, bikuha na po na. Para si mother ko. Laba ko ng fish ko na. Balito na. Ate! Mama Mila! Sige. Mila, paano nagputo? Eh, paso na po.
Puyo, kanana sila. Ang bugiro ba? Wala makaabot kung saan nga perting mabuka. Sumpayan ang kumutiin. Traffic kaya sa patay. La. Kuan ay. Ba mo pitik-pitik din sa nila sa inyo daw, 5. May awan ni mo. Korean ka dyan daw. Kapasipas ang inland. Maayo pa tuwa kayo sa uli aning pula kay maurang nakauyon pag kuan ka ang maura to. Nindot man lang, mara magmanikin. Yeah. Sa balay. Ang anak ko. Si Champyo. Champo. Ibagiingan ka mo. Pilit. Nga og naamoy mga kwarta magpalit ka mag shampoo. Ang mga makaon ra may lay nagkuan si baba di tingalay babawat dak na imngay puron hinuna. Tanduay o blender! Magiingon ng pagtana ko. Ginala! 70 pesos na na. Di ka kapalit. Gahala nagdos. Tanak. Gahala nagdos. Pagpaigo lang sa Umba! Taga ito! 50 ang umba na. 50. Sige na. Bukas na na. baon yung kinain nyo ron na. Wala na kay. Patay. Itlog na katang nasa bawah. Lamig mo. Dali na. Isa lang. Sa ito ganyan sa bang. Yung ato pa mo dito sa Lable, Robe, kay nagpabunyag. Taon nung ta mo, sige naman mo padlakaw. Sino ka? Sino ka? Murag baba kaya. Unsa? Dish. O yan, di ba? May mga mukirba na kayo kung pakusgan di pagpandagan. Balintong gani na siya diya, umukirig na ako inon miri sira dong. Ginayan pa niya, di ka maunsa. Ada ako mga shirt la. Anong wala man mo natilaro pinagitson? La! Ako mga shirt. Ano ako may kitay mo pangutanan? Nisulan ko nimo sa pag-areglar na sa imo shirt. Wa na siguro diya sa kanal tanan kay nag-ingon ko ka iduok na ko. Labunon ka diot ilis. Para mo og mga kuan.